Nganong wa man sila makadawat nga gi-allocate pila to kami 719 million ba to? Ang gi-allocate nga kwarta o nya pagkahuman wa man napunta ngadto sa tinuod nga tabangonon. Na-report na ipatay dawat sa ayuda tag 5,000 to, tag 6,000 ba to? Murag tag 5,000 man nga ito. Katong biktima sa audit diri sa Cebu City. Balay nahapla wa kadawat ang tagtungod. Naiuban nito nga bisag usa ka lansang wa gid kang ilang atop. Nakadawat og 5,000. Yun sa mani mao ni resulta sa manglista ang barangay, manglista ang kining Milo, resulta yun, di ba? Napuyuban nga ang asawa nakadawat, ang bana nakadawat, nganong duha nakadawat tungod kay di man sila kasado, di man parehag aplido. Ang usa nagpalista sa Milo, ang usa nagpalista sa barangay, di resulta doble ang dawat. Wa gid na naaba. Mao niya may tabo basta ang pagpanerbisyo sa gulag pamulitika. Ato paminahon sa Cebu City Mayor Michael Rama nga iyang sweldo, iyang itabang ato sa mga biktima sa audit, mga kabombo. Victim sa audit nga wa patagay, we will have to pay them because they deserve it. Pangita nagkwarta, bahalag wa na ko'y sweldo. Akong sweldo i-donate na ko. Yes! Kasi mo donate, i-donate ninyo. Bakla man, donate pa sa ka mo. Wala kayo may sweldo. Palihog lang, tabangi ko ninyo. Bo, tabangi ko ninyo. Wa man ko ilan tao. MJ, 3 years old. At may unsan. Kamu, wa may mga apo. Muna akong pasabot. Swerte ko, na ako'y 3 years old. Na ako'y 38, na ako'y 37. Inyo nabati usab si Cebu City Mayor Michael Rama, mga kabombo. Ningon siya ang usa ka buwan niya nga sweldo iyang ihatag ato sa mga biktima sa bagyo nga audit, mga kabombo. Pagkanindot anaoy, dalaygon kayo nga buhat. Unta tumanon ni Mayor Mike Rama iyang saad nga ayang sweldo iyang tanyag, i-offer, ihatag ato sa mga nabiktima sa bagyo nga audit. Kayon sa pagkaunsaa nga daghan pa man kayo ang wa makadawat og ayuda gikan sa gobyerno nga nabiktima in taon sa bagyo nga audit, mga kabombo. Atong paaboton kung tinud-on ba ni Mike Rama ang iyang saad, mga kabombo, nga ihatag niya ngadto sa mga nabiktima sa audit ang iyaga sweldo, mga kabombo. Kay usahay ra ba si Mayor Mike Rama wa ni siya klaro. Bitaw, akong balik ko na, usahay si Mayor Mike Rama walay klaro. Gusto mong example? Flag raising. Human sa flag raising, nagtabi na pud siya. Ningon siya nga, ako magpakamatay ko sa mga kabus. Magpakamatay ko sa mga kabus. Regarding sa demolition nga nahitabo sa sitio San Miguel, Barangay Apas, magpatunga kuno siya. Apan sa dihang nahitabo ang demolition, nahitabo ang ginubaay sa balay, nabay Rama nga nagpatunga, mga kabombo? Ang tubag wala. Lain pa nga example. June 12, wa nay basura 24/7. On record man na, ningon ang mayor. June 12, wala nay basura nga makitaan 24/7. Wala na kunoy mga tug daplin sa asiras. Nahitabo ba? Wala mahitabo. Tungod kay daghan gyapon kayo ang nga tug daplin sa asiras. Daghan gyapon kayo ang mga basura, mga kabombo. Hangtod ningon ang mayor, wala na lay kwan, wala na lang ning deadline sa mga barangay nga wag tangon ang mga basura o kani mga tug daplin sa asiras kay di ay kaya. Mo na ningon ko nga ang mayor usahay wa gyud say klaro. Mo na nga atong atngan iyabang tinud-on ang iyang sweldo ihatag ato sa mga biktima sa bagyo nga audit, mga kabombo. Dalaygon kayo ang mayor kung iyan ang buhaton, mga kabombo. Makaingon man sad ta nga wa baka ni siya nagsuon-suon ni Mayor Ahong Chan. Kahinomdom ko one time katong si Mayor Ahong Chan ningon nga ang iyang sweldo iya pong ihatag ato karon sa mga pobre ba to? Wala ba kanina nagsuon-suon si Mayor Mike Rama ngadto kang Mayor Ahong Chan, mga kabombo?
Unya, asa pa dong ang kwarta sa gobyerno. Nganong daghan pa kayo ang wa makadawat og ayuda. Daghan kayo ang mga balay na naguba panahon sa audit. Hapla gyud. Ang tagtungod wala makadawat og 5,000. Apan dunay uban makabombo nga bisag usa ka lansang sa ilang atop, wala gyud mukang apan nakadawat og 5,000 mga kabombo. Di ay report nga bisag patay na nakadawat gyapon og 5,000 nga ayuda gikan sa gobyerno, gikan sa Cebu City Government. Patay na. Nidawat gyapon ayuda. Kinsay midawat sa ayuda? Parehas ni sa istorya sa mga PWD sa Cebu City o sa mga senior citizen sa Cebu City, bisag nangamatay na, sige gyapon dawat sa ilang cash assistance pangutana. Kinsay nagdawat sa ilang kwarta? Dili ba ka ang kaning mga disbursement officer? Dili ba ka ang kining mga nagdas kwarta? Kay bawas lang nga, wala may ni-claim ani, patay naman ni, at uling pinamahan diri. Makapaduda kayo, patay na mga PWD, patay na mga senior citizen Cebu City, apa naagya po ni-claim silang kwarta. Pareha sa bagyo nga audit. Na mga pangan dito nga napay ni pirma, patay na, nakapirma pas pangan. Nidawat og 5,000 gikan sa Cebu City Government, kay bato pa biktima sa bagyong audit. Kinsa may atong tulisukon ana? Kinsa may manubag ana? Nabay na nga preso ana? Be, mo'y nakadiferensya. Basta ang panerbisyo sa gulag pamulitika. Balik ko na ko ha. Mo'y nakabati. Basta ang pagpanerbisyo sa gulag pamulitika. Asa ka mangita na? Dua ka mo lista? Lista barangay. Lista ang Milo. Naaring na taga barangay na po di Milo. Kining Milo kaniadto BMO man eh. Panahon ni Tami Osmeña, BMO. Barangay Mayor's Office, BMO. Panahon ni kani Mayor Edgar Labilla, gitawag dig Milo, giyo sa papangan. Mayor's Information Liaison Officer, Milo. O BOPK, gani ang kapitan sa usa ka barangay, butagag BMO, butagag Milo. Ang resulta, sa sikwate yun. Nang lista ang taga-barangay, nang lista ang taga-Milo, kinsay mga biktima sa bagyo nga audit, resulta kalanrakas ang agi na ipatay na kadawat, na magtiayon bana dawat, asawa dawat, sa usa ka pamilya duha ka kay dawat. Anong nakadawat man? Tungod kay ang asawa lahig apelyido, ang bana lahig apelyido, tungod kay wa sila makasal. Ang bana nagpalista sa barangay, ang asawa nagpalista sa Milo. Dawat silang duha. Resulta, ang katong tinuod gyud katabangonon, wa nun makadawat. Makaluluoy kayo nga og layo ka sa luwag og dili ka duol sa luwag bisa pag nagusbat na inyong balay, di ka maapil sa lista. May nakadiferensya. Kabantay mo itong nakalabay nga bagyo. Katong wala ka landfall. Wa pa gani makalandfall ang bagyo makabombo. Di ari taga barangay. Ni soroy na kanang lista na sa mga pangan kinsa ang ilista. Bagaag mga naong, garapalan kayo. Asa padong ang kwarta, kinsay in charge ani sa pagpanghatag sa ayuda, kinsay in charge sa pagpanglista sa mga beneficiary sa 5,000. Mayor Mike Rama, kutob ra istorya, kutob ra pasiatab. Example, katong naay report nga nakadawat og kuan, ayuda nga bisag patay na. Unsay sulti sa kini aga Mayor Makabombo? Iyang paimbestigaran. Ngayon sa netabo, nabay na sampulan. Katubang doon report nga na yung mga patay na kadawat o ayuda nga tag 5,000. Ningon si Mayor Mike Rama last year, sa nakalabayang tuig, ningon siya nga ang ato mga tao nga nilang bigit sa alleged controversial nga listahan sa mga beneficiaries sa financial assistance sa mga biktima sa typhoon audit, magatubang og legal consequences. Pangutana, nalabay na filean og kaso nga mo in charge sa pagpanglista sa mga pangan sa mga makadawat og 5,000 nga gingong biktima sa bagyo nga audit. Ang mayor kutobra istorya pang media mileage lang ng iyaha. Walay finishing sa iyang istorya ba? Walay panapos bitaw. Kutob paukyab, pasiatab, diara kutob. Ang Department of Social Welfare and Development nagkandak og extensive investigation human makadawat og report nga dunay mga nangamatay nga mga individual apil sa lista sa beneficiaries
sa financial assistance mga kabombo. Mato pa sa mayor, dapat i-prosecute yun. Naabay nataral sa hukmanan. Ang tubag wala. Mo ni naka-inutil sa Rama administration kay kutob ra istorya mga kabombo walay buhat. Dapat masampulan kung kinsay angay masampulan. Ipakita ang kamay na bakal. Dili kay kutob ra istorya, kutob pasiatab, basen siguro ang mga tao nga in charge po sa pagpalista, sinaligan sa mayor, tao sa mayor, maong walay kaso nga napasaka mga kabombo. Kini ako pangutana lang. Nganong hangtod dron way na file kaso na? Aning pagpanghatag og ayuda sa bagyo nga audit nga di ay klaro nga tabangonon wa gyud makadawat. Unya di ay bisag usa ka lansang wa mao ka lang atop nakadawat og 5,000. Abi man ako tarong ning administration ni Mayor Mike Rama. Di aman sa mga tao nga giluto siya siyang kaugalingon nga mantika. Pabili ba mi mayor? Pabili ba mi? Pakit ay mig sample. Di kay pasyatab ka nga do na kuno mga empleyado City Hall mo punch in o nya mulakaw kay mag check in dito sa Queensland. Mo check out nigbalik dito sa City Hall mo punch out pod. Nya kamusta to gitangtang to mayor og gibabalik pog tog duty. Usa to gitangtang to or gibabalik tog duty. Naraba ko ibaw ang istorya diha aga dunay mo punch in o nya mo uli magsuroy-suroy. Mubalik, punch out, mga kabombo, way trabaho nga nahimo. Unya, wa tangtanga kay matod pa. Kaya maong istorya kay duol kuno sa luwag. Magklaruhay ta. Aron po nga transparent magkani. Nga tuwa. Dapat tangtangon kung kasi angay tangtangon. No? Kay, kaya mga aning nga tao, mo punch in. Unya, maglaag-laag sa mall. Mubalik sa City Hall, mo punch out. Tablay kawat mana. Gikawat ang buhi sa katawhan. On-site trabaho na deliver diya sa City Hall. Muna ka ghost employee ana, punch in punch out lang ka. Uya dawat kang sweldo. Wa kay trabaho asa ka nga dapita mo trabaho unya punch in uli tug. Ini ka 5 punch out uli napod Way trabaho na nahitabo. Tabla ra gikawat mo ang buhi sa katawhan umaw ng kalakiha. So atong i-challenge si Mayor Michael Rama nga unta na ay masampulan kay nahurot ang kwarta pagpanghatag sa ayuda sa bagyo nga audit apan ang uban wa makadawat. So apang utana kinsay ni dawat sa ayuda. Giunsa nila pag screening nga kini si Fulano angay makadawat, kini si Pedro angay makadawat, kini si Juan di angay makadawat kay way guba ilang balay. Kisay in charge ana? Mao ni ana ka diferensya basta ang pagpanerbisyo sa gulan o pamulitika, awa guna hinungdan mga kabombo. Magkabuli-buli ang agi ana. Agi sa gulan man og pagpamulitika. Kitawahana to abutar speakers di ko ni ilista. Mao man ay the usual nga may tabog yun. Magdumot bilang kapitan. O niya ang taga Maylo pud ang ilista, aga to na po mga tao sa mayor. Nya naghatog dito sa DSWD or sa DSWS, CSWS. Maglibog ang ang opisina CSWS nga sa mga asset ni ang kanibang listahan sa Maylo or kanibang listahan sa barangay hasta nga mawa nganong duha ang in charge sa tiglista panahon naman ni Mayor Mike Rama nganong duha ang in charge sa tiglista panahon naman ni Mayor Mike Rama